usa ka issue ang padayon nga gihisgutan sa tibuok nasod. Ang impeachment proceedings batok kang Vice President Sara Duterte. Dili lang ang impeachment ang sentro sa atong diskusyon, kundi usab ang pangutana sa daghang Pilipino ngano nga dunay mga bahin sa proseso nga dili dayon makita sa publiko. Kung adunay proseso nga dili dayon masabtan sa katawhan, natural lamang nga adunay mga pangutana. Dili kini pagpasabot o nagpasabot nga adunay dautan na tuyo, apan nagpakita kini nga ang katawhan nagkinahanglan og klaro og gigo nga impormasyon. Sa usa ka demokratikong nasod, ang publiko adunay interest sa nasayran kung giunsa pagdumala ang mga proseso nga adunay dakong epekto sa nasod. Apan aduna usab mga legal nga pamaagi o mga lagda nga usahay nagtakda kung unsang mga bahin ang nahimong o mahimong ipahibalo dayon og unsa ang dili pa. Due process and public accountability must go together. Dagan usabang nakamatikod sa kausaban sa tuno sa pipila ka mga grupo o personalidad. Ang uban nangutana nganong ang mga kusog kaayong kritiko sa milabay mga administrasyon murag hilo man karon. Ago uban usab nagtuo nga lahi na ang ilang prioridad. Kini usa ka pangutana nga angay natong masayran og hisgutan. Unsa ang ilang gipakita pinaagi sa ilang mga buhat? Unsay ilang gipanindigan sa publiko? Ug unsay epekto niinis katawhan? Mas importante ang kamatuoran kaysa sa mga chismis lamang. Evidence should always speak louder than assumption. Sa tunga sa daghang politikal nga debate, usahay adunay usa ka sektor nga murag dili na madungog ang ordinaryong Pilipino. Usahay ginagamit lang ang mamamayang Pilipino. Pero ang mga mag-uuma nga naglisod sa mahal nga abuno, ang mga mangingisda nga nagatubang sa taas nga presyo sa krudo. Ang mga empleyado nag-anto sa gamay nga sweldo apan taas ang presyo sa mga palaliton. Ang ginikanan nga naningkamot nga mapaeskwela ang ilang mga anak. Mao kini ang mga tingog nga dili unta mawala sa diskusyon. Prinsipyo sa Radyo Sincero. The true measures of leadership is how it improves the lives of ordinary people. Bisan unsa pa ang resulta sa impeachment, adunay usa ka pangutana nga angay natong ipadayon. Nakatabang ba nga atong mga lider sa pagsulbad sa mga problema nga adlaw-adlaw nga giatubang sa katawhan? Ang politika importante, apan mas importante ang panginabuhi sa mga Pilipino. Kung ang atong panahon og kusog mahurot lamang sa walay katapusang bangga sa politika, kinsa man ang motubag sa problema sa inflation, edukasyon o panglawas. Public office is public trust. Kini nga mga pulong dili lamang slogan. Kini usa ka pahinumdom nga ang matag opisyal sa gobyerno adunay responsibilidad ngadto sa katawhan. Ug kung adunay responsibilidad ang katawhan usab duna. Responsibilidad sa pagpangutana. Responsibilidad sa pagpaminaw sa lain-laing mga panglantaw.
responsibilidad sa pagsusi sa impormasyon sa dili pamutuo o mupasa niini. An informed citizen is the strongest pillar of democracy. Dili kinahanglan nga magkapareho ta og opinyon aron magtinahuray. Ang demokrasya dili nagpasabot nga walay panaglalis. Ang demokrasya nagpasabot nga bisan adunay panaglahi sa opinyon, adunay pagrespeto sa balaod og sa kamatuoran. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Busa samtang nagpadayon ang mga proseso sa atong nasud. Hinaot nga ang atong pagtanaw dili lamang nakatutok sa mga personalidad kundili sa matag prinsipyo. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Sa katapusan, ang labing importante nga pangutana dili lang kung kinsa ang mudaog sa politika. Ang mas importante mao kini. Mas mubo ba ang presyo sa palaliton? Mas daghan ba ang oportunidad o ang trabaho? Mas maayo ba ang edukasyon? Mas dali ba ang serbisyo sa atong gobyerno? Mas luwas ba ang kinabuhi sa matag Pilipino? Kay kung ang tubag ni ini nagpabiling wala pa. Nan, adunay daghan pang buluhaton nga angay at tubangon sa atong mga lider. Ako, ang inyong kauban, nga nagtuo, nga ang kamatuuran, angay paminawon. Ang balaod, angay tahuron. O ang tingog sa ordinaryong Pilipino, angay paminawon. Mayong buntag, o mayong adlaw, kanatong tanan mga kaprinsipyo. Prinsipyo sa Radyo Sincero.